Kay smiling boy. Oo, kay may katunay ba ako diri nga naghatag ani. Suhay mga katunay nag-create kog video alang sa laing panagat aron ta makasaksi. Kani nga panagat katunay gitawag ni namo dirig pamaho. Timing mga katunay kay medyo may kuha sila og makatik-atik tag video agig pangayo. So kung interesado ka sa pagtan-aw ani, ali magsugod na ta. Sa morning klase nga panagat po diri sa pantayan nga tunay. Pamaho. Arang dagang mga lamparilla katunay. Timaan na silang buya katunay para sa panahon sa gabi eh. Muna magsiga katunay. Tingnan na siya katunay. Ibukan na siya katunay. Pataw ba ito ba para sa linghot. Ayan na katunay. Basag ni katunay. Baho. Medyo watching lang katunay. Stila maris ngayon kang ano ngayon nininikuan. Ang pila ni kabat siya ni. Bilang ilo siya ni si tinta. Lawat mo nila 160 ato na yun malabas makatunay yun baho sila kami kitawag nila nga baho katunay yun Bajandis shout out Bajandis yung mga amigo Bajandis sige shout out kumusta ari o malingot katunay yun nangabot na kayo mga katunay yun ay muna Mona Lisa. Welcome to my guys. Sige na yala isang usaw. Wow man. kokon Lala sige. Ipakita lang di ba? araw ka ikaw ka Sige ipakita. ikaw kay sikat ka Ara, ato na ya. Di na siya mauwaw ka to na sa video. Sige, pakita na. Ang kuha. Yes, porbida ambot lang. Ato na. Hope na-enjoy mo katunay I-classify na ni katunay may naidag ko sa ilan na ning mga buso katunay nakatungtong nakatapak kita diri katunay naka-vlog ta ni katunay naka-vlog man tag malimno auso daguma kanina pud katunay hope na-enjoy mo katunay baho to ay nano gani nga amagaw ni ka mo mang nagat katunay hapon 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 kasi ay gumaa katunay ang pang kan ba kanang pamulaw ba ang pag-ariya sang pangpamulaw kanang hapon pariya pud katunay man nila ba katunay katunay ba ay nakaari na kita katunay shout out kay Jumbes so kapiki katunay video ra mo tanaw kita ga duha ka buo katunay salamat diri thank you mat sa mga katunay Tanaw katunay kita ga katunay video ra katunay nagsamok-samok lagi diri nice kayo lang mga heart katunay dabis kayo salamat at least naka-vlog ka diri katunay mga katunay salamat sa inyong pagtanaw mga katunay sinana ko kaning duha ka baho katunay video ra ta katunay tagana ta